Pag-ampo sa kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinaagi sa putli nga kasing-kasing ni Maria, akong ihalad karon ang akong mga pag-ampo, mga buhat, kalipay, ug mga kasakit karong adlaw alang sa mga katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing. Hiniusa sa santos nga sakripisyo sa misa sa tibuok kalibutan, alang sa kapasayloan sa akong mga sala, alang usab sa mga katuyuan sa akong mga kaliwatan, ug mga higala ug hilabi na gayod sa atong Santo Papa. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.